Asa ka, ma'am? Ma'am. 5 ra plite, ma'am. Asa di ka? Ha? Ang jeep, asa di ka mo jud eh? Ha, 5 ra man plite. Ha? 5 ra, piso lang. Asa na? Kulon ka? Pisa? O, dali. Ano sa? Ay, libre na lang yun. Halagi, libre lang. Ayun na. Ayun na. Layo kayo ito. Dugay ka maabot. Ayun na. Oh. Libre kita ko sakay ron, ma'am. Naglibre sakay ko ron. Ha? Lagi. Asa, eskwelahan, ma'am? Asa dapat? Guys, ano yun? Nabungol-bungol ko da. Libre rabi tanong dito na ako. Ha? Ato lang to sa asa ka dapat mo agi? Dihas ka employee o sige diya to. Totoo nahan. Baking tato ay. Huwag kang sumuko, huwag kang malumo, ituloy mo ang laban. Ate ka employee ate? Okay. Isunod ka sa receiving. Dali, top din lang ta. Okay. I-upload, okay na nimo? Abi mo na ko teacher ka? Nindot magay mo kuan gud nga uniform. Thank you, ma'am.